Okay guys, no, kini akong kauban kay natulog pa na oh, tikong-kong pagkaayo, liko-liko ko ba mura tong bao bitaw nga nahubsan bitaw. Ang kauban o gaubo-ubo. Okay, kapoy lagi kay sa trabaho lagi kay kining isa tao si Japit diri mura tong nakuan bitaw. Wala bitaw tagda bitaw no? Wala habol ito tugnaw kay electric pan katingog-tingog mo ganing electric pan diri guys. Kini murag hilantan ba ni loy kini tao murag hilantan bitaw tikong-kong gastanan no kita kapa yung trabaho ko dire ko guys no nang hugas ko dire o plato no kay lungag ta takloban na nato ang atohang kaldero og dire nangita ko dire og kaon-kaon ko dire kay murag gutom-gutom no kuani no lugay kaon ako guys no lungag mi lungag wala gyud. Og dire nato ipadayon nato guys no atong paglungag atong ukban kay basin naluto na ni ato ang kanon. Okay, wala pag gyud ay naluto no. Bas-ubas dire guys no. Tan-awar yun ang dagat guys. Ang dagat na abot na oh. Abot na dire ang dagat. Kung ano taob nang mo siya taob. Karon. Muna siya luy ay guys. Saong ka na mo ning luy no. Nga daghan ni kaayo. Apil lagi ni sudan pod.